So guys, mao ni guys nga ang ikaduha guys adunay duha ka kanding nga attitude nga naa sa to ang kinaiya guys. Asa kanding guys, duha ka klase ang ugali sa kanding. Ang isa masinugtanon ug ang isa dili masinugtanon. So mao po ni ang ato ang batasan guys nga kailangan sa tanang plano nga ato ang ginabuhat guys, kailangan ato gintumanon nga sama sa usa ka kanding. Sama sa usa ka karnero nga buot nga masinugtanon kaayo. So simple na ang atong plano guys, kailangan ato ang sundon nga sama sa usa ka karnero. Ug kining kanding guys nagrepresent pud ni sa kinaiya sa usa ka kanding. Kung naay tay plano nga din ato mabuhat, sama sa usa ka kanding guys nga sukihan ug dili mutuman. So kung gusto ta mo lang po sa to ang kinabuhi guys, sa atong plano, kailangan dili ta may sama sa usa ka kanding, kung dili may sama ta sa usa ka karnero. So mao kana guys ang pinakamaayo guys nga kinahanglan mahimo tang usa ka karnero nga masinugtanon gayud, nga dili may sama sa usa ka kanding. Kaya ang kanding suplado guys, dili maminaw. So kailangan guys, kung papiliun ta, kailangan na ata diha sa usa ka karnero. Nga ang karnero guys buutan, ug ang kanding guys usa ka dalo ug hakog, ug dili mahinatagon, ug dili masinugtanon. So kung naata ana nga batasan nga sa